Pulis, batok pulis. Gidakop sa mga kaubang pulis ang usa ka pulis human giingong nanukmag ug nanion pagyud og armas sa laing pulis. Pasado alas 10 kagabii sa Barangay Sambag Uno, dakbayan sa Sugbo. Ang suspek ka pulis, 29 anyos, nga nagranggo og patrolman nga nadestino sa support unit sa PNP Region 7. Samtang ang biktima nga pulis sab nagranggo gihapon og patrolman. 25 anyos, lumad nga taga Bacolod City apan nagpuyo karon sa Barangay Sambag Uno dining syudad. Mato ni Police Major Mark Don Alfred Lianza, ang hipe sa Biliana Police Station sa Cebu City Police Office. Ang biktima nigawas sa gipuy-an kay mag-withdraw og kwarta. Gihagad sa suspek nga ang biktima nga mag-inom og iyahang girespetuhan usab. Apan diha mibiya na siya gisundan og gisumbag hinuon kini. Human sa hitabo ang biktima nga pulis ni diretso sa police station og ni-report sa panghitabo. Dalidayan kining girespondihan sa kapulisan sa Station 2. Uban ang SWAT, CMFC ug Gidakop ang suspitsadong pulis. Pasakaan yun gini og kasong physical injuries o grave threats o gawas nini mag-atubang sa gini og administrative case.